ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Kamingaw na sa palibot. Murag, dili gid ko makapuyo ining maong mansyon nga ako lang. Madali ko kuhaghabol ari. Oh. Dili! Dili! Salbayis ka! Salbayis ka! Kay, unsa ba? Ay! Oy, naunsa ba ka? Ay, kung kulataho, ay, naunsa man kaila! Gano'n mo ba nagkilata sa Rabela, ha? Ha? Nga no! Unsa? Usto na! Unsa ba? Pamati, sana ako! Unsa ba? Skitoy! Naunsa man na yung manikin? Oh, giguba ang naong anak! Ikaw ang nagkubaan, ha? Ikaw! Ila! Kaniyot ha? Tuhoy ko! Dili ako ang naguba ng naong sa manikin! Kung dili ikaw, kisa man, ha? Abot lang! Ugawas na, unsaon man ako pagsudin nga lock man importante sa iyong kwarto! Gano'n ba kang lock ni? O kuan, ako nang giliso kanina sa dayon akong sud sa akong kwarto. Kasama to masinggit! Ay! Hala! Ila naon sa man ang imong manikin! May mikubas naong sa akong manikin. Salbahe siya. Yung kikuba sa Rabela. Ila, nabuang na ka? Mao na, nasugda na ka ila. Ganina pag yun kang hisgot anang Arabella. Tod, ganong nagtuo man ka nga kanang Arabela ang tag-iyas malitang nga nakuha na to slate, ha? Tungod kay si Arabella kinig manikin. Oh, Ila murag doon na gyud kay problema sa imong utok day. Pa doktor oy. Wa ko mabuang. Mori gisulti na amahan ako. Siya si Arabella. Oh, Eric. Gusto na. Misaad ka ni amahan nga dili ka manulti bahin anang Arabela, dili ba? Nakasugod na si Ella oy. Sige na, tiwas na lang nagsulti Ella. Kinsa mangyud ka na si Arabella, ha? Siya ang babaeng importante kaayo para ni amahan. Siya ang babae nga gipahimuan og manikin ni amahan. Oh. Kining maong manikin. Pida eh. Kau makalilibog ini oy, naunsa man eh. Kinsa man na sa kinabuhi ni amahan si Arabela ba? Dili na siya gusto maghisgot bahin, ana. Ha? Busa mo hangyo ko ninyo. Tago-isab ninyo ang mga impormasyon. Oh, okay. Pero, sulti-isip ko ninyo. Kinsa ninyong tulo ang miguba sa naong ni Arabella? Naibawa juga nga dili ko makahimuan na, Ella. Labaw na ko. Kay mahadlo ko musod ining kwartuha nga ako ra, no? Og unsa man say ako makuha kung ako nang gub-on ang naong sa imong manikin, ha? Si Madam Lily lang makahimo ini. Ha? Pero unsa man niya paggubaan ng manikin nimo nga tuwa man to siya sa ospital? Ang anino. Ha? Ang anino lang ang makahimo ini sa imong manikin, Ella. Pero, nakalak ang pultahan ining maong kwarto, Wilma. Nang laksad ko sa diyang nawaha ko. Oh, ha? Ha? Mao ni sigurado na akong nahinumduman. Gabi na kaayo to. Og nang lako kay Wilma, naunsa ka? Husto. Joel, ikaw nang nanuktok. Kinsa man na. May tao. Kinsa man ang nanuktok nga may tao. Kinsa man itong nanuktok?
Ako nang ilak ang pultahan. Karon pa ko may nondom. Ako yung gilak ang pultahan. Kay white tao sa labi diyang nagsusi ko kung kinsa tong nanuktok. Mao ba? Oh, unya karon giguba ang naong sa manikin og lak ang imo pultahan. Sigurado ko, ana. Dili na ko. Di na gid ko musod ni kwarto ha. Naunsa naman sa ka? Doon ay demonyo nga nagpuyo din. Hoy! Oo. Naunsa itong bayhana? Kalit malag ka praning. Ela, siksiko na to ang tanang bungbong ining mong kwarto. Ha? Kanang aparador. Kana, kinahanglang mairog nato na. Basin doon na sekretong pultahan nga naadi asluyo. Unsa ba ka, Eric? Nagtanga ng kadiyo, tabangi sa irog ining aparador din eh. Bugat kayo. Oo. Tanaw mo lang. Kinalamang lakid ko din sa kwarto ni Ella. Ilak ko ni. Daoy. Makita na lang unta ang singsing nga gipapangita ni amahan, oy. Aron makabiya na mi inindapita. Kung ako'y makadawat sa akong bahin, ako gining ibaligya gurot, oy. Nala, nairog na. Uy. May pultahan sa luyo sa aparador. May yawi sa tanang kwarto ang magsulanan din sa akong kwarto, Joel. Eric. Unsa? Posible nga husto ka, Ela. Husto gid ka, Ella. Kay yano rin ka isang makasuod sa tanang kwarto din eh. Sama gud sa akong kwarto gud. Eric, sultis tinod. Dili ba gid ikaw ang miguba sa akong pinintal suod sa akong kwarto? Kapila lang kumusulti ni mo. Wa kumusuod sa mong kwarto. Og dili may tabong gubon ko ang naong ni Ela nga gipintal mo. Husto na mo, ana. Yawi ang gigamit sa maong tao aron sayon ra kayo siya makasod sa tanang kwarto dinhi. Pero ang pangutana, kung nganong iya magiguba ang naong sa manikin. O giguba sa niya ang imong naong nga akong gipintal. Ela, kinahanglan mag-amping ka. Ha? Ayaw na yung paglakaw-lakaw nga maginusara. Bisan sa pagkatok. Kinahanglan may kauban ka. Tungod kay posible nga ikaw na ang sunod nga target sa anino. Unsa? Kanang mga panghitabo karon. Tulo na ka na nga ikaw ang naasaw na huna sa anino. Ngano, ikaw di Eric. May ilanan ka ba nga ikaw ang iyang target sa dihang nawa ka? Ha? Ako lang ang nagatubang sa bintana sa sala. Diin siya magpakita na ako. Kamong tanan nagtalikod sa bintana nga gibarugan sa anino nga nagmaskarag kalabira. Usa? Nagmaskara og kalabira ang anino? Oh, nagsulob siya itom nga robe o nagmaskara siya kalabira. Eric. Don Faustino, andam na ang tanan mong ikinahanglan para makapauli ka na sa mansyon. Ikaw na lagi paabot sa doktor mo pirma o kasabutan. Naibaw ko, dili kagiganahang mo biya sa maong mansyon. Busa ako ni ihatag nimo. Hayag na. Di amadi ko makatuog sa sala. Si Eric kanina aspi ka sofa. Gibantayan gid ay ko niya. Ella, good morning. Joel, unsay buti pasabot anang imong pahiyom? Wala lang. Gusto lang kung may bawa ka ba nga nakaluto na ko sa atong pamahaw. Ha? Ikaw? Oh, ako. Ako'y nagluto. Bisan og buangon kog utok no, pero may kong mangluto eh. Dali na. Mamahaw ta. Oh! Si Wilma! Si Wilma!
Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!